Halita magbasa sa unang Timoteo 4:1, mga mini nga magtutudlo. Ang Espiritu tin-aw nga nag-ingon nga may mga tawo nga mamiya sa ilang pagtuo sa umaabot nga panahon, maoy ilang sundon ang mga bakakong espiritu ug ang mga pagtulun-an sa mga yawa. Nagikan kini mga pagtulun-an sa limpong sa mga taong bakakon kansang mga konsensya dili na mobati daw gipasuan og binagang putaw. Nagtudlo sila nga sayop ang pagminyo ug ang pagkaon sa pipila ka mga kalanon, apan gibuhat sa Dios kining maong mga kalanon aron human siya kapasalamati, kanon kini ni adtong mga nagtuo ug nahibalo sa kamatuoran. Maayo ang tanang gibuhat sa Dios, ang tanan angay dawaton uban ang pagpasalamat ug walay isalikway bisan unsa, kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy